Batia ni nga kalsada. Dugay naman tani nga problema. Wa man gyapon ni trabaho. Kalsada dire murag kuan, lunangan sa kabaw. Kani unta mayo nahon og trabaho. Nani atubangan sa PS Lai, no? Kalsada nga naglunangan sa kabaw, no? Wah. Lubak-lubak, busot-busot ang kalsada, oh. Grabe ang lugar, eh. Ang mga motor kay masyas lungag. So nagagi, lungag-lungag man ang kalsada. Kani untay giyon na og trabaho. Awa na, oh. Dugay-dugay naman ni. Last year pa man ko nakabante ani nga nalungag-lungag ning kalsada diri pero wa man matagad sa ilang barangay. Barangay road ba ni or national road ba ni or under ba ni sa syudad ni maong kalsadaha dapat ma-asfalto nig balik kay looy kay mga motorista mo agi diri, oh. Maungot jud kay lubak-lubak man. Nawa. Oh. Nawa. Pati kay kalsada. Liso to gagi mga ko ni, mga sakyanan diri. Dugay na nagudumaha bitaw. Mga cause of traffic, ano? Sugat man, sugat. Nabati kay kalsada.